Dili gayud makatuo si Milagring nga ang ilang bisita pila ka adlaw ang milabay, mauba di ay ang bag-o nilang kura. Unya nang labay ang mga adlaw, usa ka higayon ni ana, gibisita si Father James sa pipila ka mga idarang babay. Apil na niini si Milagring, may da silang mga regalo alang sa pari. Apan gibalibaran sila niini. Nainsulto ang mga babay og mismo si Milagring nagyaw-yaw dihang nahiuli na kini sa ila. Unya, wa damha, nga nahimo na usab nilang bisita si Father James. Aw, siyempre, switch mode dayon si Milagring. Unya, mitabang ang pari kang Piping nga may gipanday ni atong tungura. Mga kasama, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Na. Nindot ka na, pader. Lamig ka na, pader. Di ka inom lang kayo itong pader. Ayaw, gipipig! Oy, King! Unsa man, King? Tas padir di ako ya! Nayang mama! Si Mama? Uy, imong mamadre. Uy, pasudla pa dayon na. Iking, dayon mo. Atuan lang ring. Sugata dito. Taas kumbinto yung mama, pader. Wala ko, kuyuga din hey. Ay, uwi ko makasiguro kung naaba ka din hey. Ginig-surprise si Mama na. Nag-istorya pa ka ni Miss Telepono gabi. Huwag yun maghiskot nga amo duwaw siya na ako. Ya, ato ta, pader? Sige, na. Kuan, pader. Dada rin kamuti, pader. Karon sa makakaon ni mong mama. Sige, kahit paborito sila niya. Pero ayaw hot na, ha? Pagbilin og inyo. Ay sus, padre. Naapay daghang kamote, oy. Dadaan na lang na tanan. Oh, bitbita ni Iking, oh. Kayo, di ba? Sige ha, salamat kay ninyo. Sige, pader. Sige, dali na, Iking. Are namin ninyo, ha? Sige, pader. Bye-bye, father. King, kamuti, King Hap. Sige rin, magkaon na, King. Ay! Bye-bye, bye-bye dito. Uy, naunsa ka? Nalimuot ko nimo ba? So, pas, pader, puritin mo yaw-yaw. Unya, pag-abot, kalit ka nagkalami. Saba diha, oy. Pinababay, pader. Paano ba'y pinababay, pader? Bye-bye, pader. Che! Kamot ko din yung kamutiha. Bagong yun ni. Di makapalit ani. Kay mo palit ko, dadon ako sa syudad. Bugat-bugat lang yung kaana, ma. Kada kang kamutis carbon, ha? Namagani sa mga mall. Pero dili ingon ani nga bagong ani. Ganong nakasiguro man kang bagong ani? Tamis man, humot pag yun. Parehas na magunta ng kamuti. Ay baya, lahira lagi. Asam to sa kristan nga ni apas nimo. Suhulan to nako. Magpapalit kog 2 ka kilo. Ma, hinatag ra ng kamuti, ha? Di na baligya. Oh, mas maayo. Ikaw, ma, ha? At o sa may mugian, he? Unsa ko na pangutana? Niduaw gud nimo? Ngano, di ka pa duaw? Mama, gina. Bibi, pagkaksa, tabi, gimingaw, magyudayin ko rin mo na. Tulo ka adlaw ko din ha. Why problema? Matagbaw ka rin kaog kamuti, kay mora na akong ipakaon mo sods tulo ka adlaw. Hoy! Pasensya, grud padre, ha? Utsaong nihubag manggod ang ipon ni Piping. Dili lang yun una siya makatunga karon. Why problema, sister? Papawaya lang una si Noy Piping na may daghang mga sakristan din, eh. Salamat kaayo, padre. Doon ba din ang merkado? Sister, ang akong mama.
Ma, si Sister Milagring. Oy, kumusta, ma'am? Kumusta? Muadto ka sa merkado? Kuyugan ti ka. Hindi ko mo adto karon. Nangutanan ako. Sige, sige. Ma'am, adto na ko. Father, adto na ko, Father. Salamat. Oh, sige, sister. Ma'am. Sige. Ma, Hmm. ngano man ka? Anong ingna naman ang imong itsura? Dili ko ganahan niya. Paselo ang Ginoo. Ma, ha? Pasensya na. Pero di ko ganahan niya. Kanabitong, tipikal nga nagserbisyo sa simbahan. Pero pinaggaba lang. Hala ka. Moro mo titagyas kamuting imong gikaon gahapon. Ha? Mauna, Ay, sorry. mangumpisal gyud ka kay nihukom na sagka. O niya, pamawi niya adtong Sister Milagring. Agoy kasakit. Ginoo, tabang taon ko. Mga santos, mga angheli, ampo ko ninyo nga mawanan yung sakit sa akong ipon. Ouch. Mahal nga Birhen Maria Tabang. Ouch. Pagkasakit yung talo. Ouch. Ito na ko, Father James. Okay na siya nga absent ka. Gring, huwag man yun mawa ang sakit. Ay, huwag man maminaw sa tambal. Kaya kuning ipon na. Nagkahimamat mis inahan ni Father. Mau ba? Gring, naba ka rong kuan dentist, no? Muad to lang unta ko. Tiritil ko sakita, Gring. Uy, ouch. Murag nilahos ko sa akong utok ang kasakit. Pero murag Oh. lainon magtaras ang inahan ni Father Ping. Ha? Nasad ka, ni hukom na sad ka. Hambot lang. Basta kay murag lahi ra gyud. Istriktahon og dagway. Ay, di ko ganahan niya. Mubalit ako sa syudad ugma. Ganahan ko mo adto sa merkado. O sa may mong paliton sa merkado? Oo. Magtanaw-tanaw lang gud. Pasin pa di ay. May ganahan kong paliton. Sige, sige. Pero time pa, ha? May meeting para ba ko? Ay, ako na lang. Musakay na kong tricycle. Uh-huh. Ayaw kabalakan ako. Pero, pakuyugan talaga sa Kristan, no? Ayaw na lang lagi. Father, ato na mi ha. Ma'am, hi. Hi. Lida, pwede kong mamarahig? Ay, ayaw na lang lagi. Ako ra. What's day, Father? Pakuyugan ang tanag ko si Mama sa merkado. Ganam ko siyang muadto. Sure, Father. Way problema. Dali, ma'am. Kuyo ganti ka. Uy, hala. Kadagang palitonon ini. Ay, naglibog na ko say paliton. Mahal na din ni sila sa syudad, ma'am. Ay, uoy. Dili lang doble, kundi triple yun ang kamahal. Ay, mao ba? Kining kamote, mupalit yun ko ini. Pero, di lang daghan, kibugat man. Pero, unya na lang. Mananaw pa kog lain. Saging, ma'am. Daghan kay saging, oh. Ay, di lang. Naidagang saging dito. Sakay akong paliton, ha? Ma'am, pwede biyaan ti kagadiot? Magpaload unta ko sa atbang. Sige, sige. Diniraman ko. Balik ka lang unya ko. Sige, ma'am. Kadiyot ako. Ay, naglibog kog unsi paliton gawa sa kamote. Ay, makalibat man ang kadaghan ani. Uy, Oy, ma'am. Nangumpra di ay ka?
Oo, kuan, tanaw-tanaw lang. Sige, ma'am, oy. Ato sa kusbutika sa unahan. Gikan magud Miss Dentist sa akong bana, girisitahan man. To ako lang gibilin kay di man makalakaw-lakaw og init. Gisakitan magipon, ni hubag man. Sige, ma'am, ha. Sige. Kadag kagisulti. Wa man unta ko mangutana. Di man unta mi close. Mangita na ko mapalit, oy. Kapantay ka sa asawa, Brad. Kuhay ko pengo ray. Oh, Si Brad, lamat, Brad. Okay. Pagyata ka may, excuse. dili ko mahimong masayop. Siya gyud to. Si Felipe.